barang Tindak ko isa ka kuha. main ngogin Mau mo mau bisa. mang gini man ba siya ayo chamang ha dong ay singi ha bidak pa jong ba mili ha sai barang mili ay chatam sa doon sa bang ba daro sa ko bi gra ongen ye na ba ja nok tu ma on kam ko na hanat pur na Aku Jesus kuha. ay miya sa mangsa ding ding na bis anak ko ni ay miya sa mangsa ding ding na rin kara din ichi apa ni ya sa do 다리 몇 먹는다고 봐. 이살락 난 아까 Aku kuha bisa kita. 먹고 예. 뭐도 아 타나 봐. 작 duk sa de man jo ka thani pa ko de so thani pa ko thani rak rak thani de man jo ngai. Sa kini kamu kan mak semua atau kuma. Wei, ka. Ha,